Maayong adlaw mga higala, nagtuo ko nga ang kahayag ug panalangin sa Ginoo nagadan-ag ug nagauban kaninyo sa kanunay. Welcome sa atong panag-uban dinhi sa kahayag taliwala sa kangitngit. Atong tun-an karon ang usa ka nindot nga topiko, ang pagkabalaan. Unsa man ang nagalakip ni ining pagkabalaan? Lahi ra ba ang pagkabalaan sa pagkamatarong? Hinumdumi nga gusto sa Dios nga ibahin ang iyang pagkamatarong ngadto sa tawo. Asa man kutob nga ang Dios andam nga makigbahin sa iyang pagkamatarong niadtong tawo nga modawat kaniya ingon nga Ginoo. Ang pagkamatarong makuha ba lamang kini nimo sa sinugdanan sa imong Kristohanong kinabuhi o hangtod ba sa tibuok mong kinabuhi? Atong hinumduman nga ang kaluwasan mao'y kasinatian nga dili gyud matapos. Ang kaluwasan gikan sa sala ug hukom moabot lamang sa tawo kon iyang dawaton si Kristo nga iyang manluluwas. Si Kristo mao ang atong gipakamatarong. Ang kaluwasan usab nagalakip sa imong paglingkawas gikan sa gahom sa sala ug kini mao ang pagkabalaan nga magapadayon sa tibuok nimong kinabuhi. Ang tumutuo maluwas bagikan sa gahom sa sala. Atong basahon ang sulat ni Pablo mahitungod niini nga nag-ingon, nan unsa may atong ikasulti? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron modagaya ang grasya? Palayo kana. Kita nga namatay na ngadto sa sala, unsaon man nato sa pagpakabuhi padiha niana? Wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo Hesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Busa pinaagi sa bautismo, gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. Aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa Amahan, kita usab diha sa kabag-o sa kinabuhi. Atong masabtan nga kung ikaw adunay pagtuo kang Kristo ug imo siyang dawaton pinaagi sa bautismo, ikaw aduna nay bag-o nga kinabuhi ug masiguro nimo ang kadaugan batok sa sala. Ingon nga mga Kristohanon, ang atong paghigugma kinahanglan atong isentro ngadto kang Kristo nga maoy nagluwas kanato gikan sa sala. Ang pulong sa Dios nag-ingon, kun ugaling gibanhaw man kamo uban kang Kristo, nan pangitaan ninyo ang mga butang nga anaa sa itaas, diin anaa si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios. Itumong ang inyong mga hunahuna diha sa mga butang nga anaa sa itaas ug dili sa mga butang dinhi sa yuta. Kay kamo nangamatay na ug diha sa Dios ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo. Inigpadayag na unya ni Kristo nga mao ang atong kinabuhi, nan kamo usab igapadayag man uban kaniya sa himaya. Ang pagkabalaan usaba ka kasinatian nga magapadayon? Ang tubag ani nga pangutana, oo, sumala sa Biblia nga nag-ingon, ug ako masaligon nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo, magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Hesukristo. Masabtan nato nga ang pagkabalaan maoy kinatibuk-an nga kasinatian. Samtang buhi ang tao makita sa sulod niya ang pagkabalaan nga gikan sa Dios. Ug kini nagasugod sa panahon sa imong pagkakabig sa kamatuoran ug magapadayon kini sa tibuok nimong kinabuhi. Ug sa tibuok nimong kinabuhi, ikaw iya na ni Kristo. Ug tungod ni anang relasyon ngadto ni Kristo, kita nga mga tumutuo magatubo diha kang Kristo Hesus. Unsa ang relasyon sa imong kaugalingon ngadto ni Kristo alang sa imong Kristohanong kinabuhi? Ang Biblia adunay pahayag bahin niini nga nag-ingon, ngani bisan unsang kadaugan nga akong naangkon kaniadto, kini ako nang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. Sa pagkatinuod, ang tanan akong ginaisip nga kapildihan tungod sa labawng kabililhon sa pagpakaila kang Kristo Hesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya napildihan ako sa tanang butang ug kini sila ginaisip ko ingon nga mga biya na aron lamang maako si Kristo ug makaplagan ako diha kaniya. Dili nga nagabaton ako sa pagkamatarong nga akong kaugalingon pinasikad sa kasubuan, kundili ni anang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagasukad sa pagtuo. Unsa kaduol ang relasyon sa usa ka Kristohanon ngadto ni Kristo? Adunay pahayag ang Biblia niini nga nag-ingon,
Gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Ug ang kinabuhi nga akong gikinabuhi sa lawas, akong ginakinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Mahimo baya kaayo nga kita moalagad sa duha ka agalon? Kay gihatagan man ta sa Dios og kagawasan sa pagpili. Apan sa Kristohanong kinabuhi, kita namatay na sa sala ug nabuhi na uban ni Kristo. Ug atong pilion si Kristo ingon nga atong agalon. Basaha ang Roma Kapitulo 6, versikulo 11 ngadto sa 14 ug versikulo 17 ngadto sa 19 alang sa imong dugang nga pagtuon. Unsa man di ay ang katuyuan sa Kristohanong kinabuhi. Atong basahon ang pulong sa Dios nga nag-ingon, mga igsuon, wala ako mag-isip nga kini nahimo ko ng akong kaugalingon. Hinuon usa ka butang akong ginabuhat mao kini. Sa ginakalimtan ko ang nanagpangagi na ug sa nagadasdas ako paingon sa anaa sa unahan. Ako nagapadayon paingon sa dauganan. Ngadto sa ganti nga mao ang langitnong pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Hesus. Ang katuyuan sa Kristohanong kinabuhi mao ang pagpadayon ngadto sa langitnong kadaugan pinaagi sa pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Hesus. Isip mga Kristohanon, kinahanglan pa ba kita mahadlok o aduna na ba kitay kasiguruhan diha kang Kristo? Atong basahon ang Biblia bahin niini, ang pulong sa Dios nag-ingon, ang kahadlok wala diha sa gugma. Hinunua ang hingpit nga gugma nagahingilin sa kahadlok. Kay ang kahadlok may kalabutan sa silot ug siya nga may kahadlok wala pa mahingpit diha sa gugma. Mga higala, ang pagkabalaan mao'y pagkakabig nga magadala ngadto sa pagkahisama kang Kristo. Si Juan nagingon, mga hinigugma, kita karon mga anak sa Dios. Kung maunsa unya kita, kini wala pa ipakita. Apan kita nasayod nga sa igapadayag na siya, kita mahisama kaniya. Kay kita magasudong man unya kaniya sa iyang pagkamao. Ang tao nga nagsunod ni Kristo adunay katuyuan aron nga kun mahimo makabot niya ang pagkabanhaw. Busa ang kasinatian sa pagkabalaan, kita moingon sama sa giingon ni Pablo, dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share, o pag-subscribe aron updated ka pirmi sa bag-o nga topiko. Kita-kita ta sa sunod na pud nga video. Ug akong panghinaot nga ang kahayag ug panalangin sa Dios magauban kaninyo sa kanunay.